Unsay masulti nimo sa mga uyab magikapoy daw pero nangita man diglain. Yawa sila. Yawa pud ka. Gago! Nga naman nganong yawa man sila. Ay, ano dali ra kay lisan. Ba? Ano ba? Ubuan di ay nganong gilisan man. Ilisan na po, sige na Ilisan. po. Lagi ko kapila na ka nakatrere ka. Oh no, oh my god, no. Wala. Pero ilis, ano ilis ba ilis? Wala ba ka sukat? Abutan ka. Ay. Karam na simong naong. Unsay masulti nimo sa mga uyab magikapoy daw pero nangita man diglain. Ay, sobra na sila kagwapo-gwapo. Ba? Ikaw. Ay, cute kay Kuy. Cute ka. Imong naong. Gago! Nganong nasobra man sila kagwapa. Okay, sige pa magitag lain misag nana kontento na dapat kontento na sa isa. Ikaw kabalo ka mo kontento dili. Ay, kabalo man pero di man sila kontento sa kuha. Di sila kontento sa imo ha. Yeah, wala. Kasi hindi ka kabalo mo dala. Wala. Sa relasyon. Di man kay wala man ta wala yung tawin Or na. basta pag gamay ang imo ha. Ay, ako man. Gamay ang gugma ba ang gugma. Ay, Gago! wala gyud. Wala jud. Gamay jud ang imo ha. Gamay, pero dako yung bunal. Jud bunal oy. Sa teacher. Bunal ni teacher. Unsay masulti nimo sa mga uyab nimo agapoy daw pero nangita man diglain. Mga uyab nga gikapoy. Pero nangita man diglain. Kuha man na siya kana sila moingon sila nga gikapoy na sila pero Pero kapangitaw na gid na sila mo nang mga tao nga bitaw way gugma gid bitaw. gugma. Way gugma sila ang kuan Ano man? kanang pa charger bitaw para makauyab mo din. Tama. Basta gani ka nang sumhan na mangita na dayon. Ikaw nangita na ba kaso ka dala pa? Wala pa. Klaro mo sa simong naong di ka kakita. Gago! Ako na lang sana ang iyong minahal. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga. Anong nangita man kaglain? Sumo naman ang daan. Wala daan. Member ng kas katol. Uy, lami ang katol. Alam niya katol. Unsay masulti nimo sa mga uyab kuno nimo nga kapoy daw pero nangita man diglain. Napulan siya sa ako. Ayaw abiri ka manluwa. Basa ka manghini. Basta. Dili sa kontento sa ako. Di sila kon dito sa imo ha. Yeah. Base low performance ka. Uy, gibigay na ako 190%. Na wala na 10%. Unya pa utana gilamian ka sila sa imo ha. Ano to? Gilamian sila wala. Ay, yang tubag kayo. Naman. Bantog ra sa imong naong. Gago! Unsay masulti nimo sa mga uyab nimo nga kapoy daw pero nangita man diglain. Way mga pulos na mga ingana. Nga naman, Di na ngay gugmaon kung ikapoy na sila. ikaw kapoy na baka sa kada pa. Wala ay ka nang ikapoy mangko. Kapoy ka wala gyapon kay pulos. Gago! Di na ako pulos pulos na na eh. Kay galaban manggid ko. Galaban. I-fight na ako bitaw. Anong ginapait man nimo? Worth it di ay. Or Siya nilaban ka siya. galaban nagyapon siya Nilaban kami siya. manduwa. Pero nangita mo sa glain. Kung nangita siya glain, Membro gyapon siya sa katol. data ng baba jud. Ikaw katol ka dili. Dili ay. Dili. Medyo loyal. Loyal, faithful. Faithful. Unsay masulti nimo sa mga uyab nimo nga gikapoy daw pero nangita man diglain. Fuck them all. Napak man nimo sila wala pa. Once. Manyak giday ka. Yes. Fuck you later. Manyak. Gago! Unsay masulti nimo sa mga uyab nga gikapoy daw pero nangita daw glain. Mga wagan. Gago! Ikaw nangita na ba kaso ka dula pa? Ha? Nangita na ba kaso ka dula pa? Nangita og Nangita, uglain. wala. Wala, so loyal ka. Oo. Ay Loyal wala sa siguro ka pangita pud nimo. basin. Basit, klaro man sa danaong. Unsay masulti nimo sa mga uyab nimo gikapoy daw pero nangita man diglain, nakinatulog lain. Goodbye na lang sa ila. Nga naman. Kaya nangita mo sila glayan, miss na apa ko. Unsa din asa imo nga wala sila ha? Ang wala. Lami kag karne. Oh, lami kayo. Pwede tilawan. Depende. Musugot gire ka. Kung ikaw ang gikapoy, mangita ba kag lain dili? Dili. Nga naman. Kapoy pangita man. Abay pangita no. Sayahan na lang yapon. Balag ilad na kaniya. Oy. Basta balik na lang. Oo. No, mas lami man daw balik pa daw nga sudan. Paksiw ba init-initon. Ipahit ba gyapon ninyo yung relasyon dili na? If ever na gikapoy na ka, Depende sa sitwasyon. depende sa sitwasyon. If ano, what if gikapoy lang? Oh, nana, pahit ba nimo dili na?
Ikapoy namong duwa ba? I-fight pa ka nimo or Ay, na dili? lang. Ano naman? Kapoy naman. Nga kapoy na. Dali magkakapoy yun. Tapulan siguro ka. Dili sad. Dili sad. Ikaw ang gikapoy mangita ba kaglain or i-fight Japan nimo? Pwede ko na. Ano i-fight man nimo? Sayang pa man ang relasyon. What if siya dili na siya mo fight? Ha? Problema na niya. Problema na niya. So ikaw mo fight gyapon ka. Mo-fight yapon. Maglawom gyapon ka maski dili na siya. Maglam yapon. Maglawom gyapon ka. Nam yapon ang way na mapugos din yapon ako siya. Mapugos. So imo sa pugson. Bukso yapon What if ako. dili na gid siya? Wala na. Wala na tayong mabuhat. Mangita na kaglain. Dili. Ano sa man ka? Mahikog. Gago! Magulat ta sa right time. Magulat sa right time. Ana all. Kung ikaw ang gikapoy mangita ba kaglain or i-fight Japan nimo? Kung ako gikapoy siguro mangita sa dili ambot. Ano naman nga naman? Sa man dito klaro ambot mangita o dili sa pa. Depende man gud sa sitwasyon kay naman gud usay nga kanang gikapoy na mong duha wala na mo'y time bitaw o mo nang kanang dili na magkasadlab tanay mo So na dili na lang nimo i-fight. dili na lang dili na lang ipugos ang kaugalingon kay Ang kabudugo, no? masakitan na Japon. Masakitan na Japon. Masakitan na deka. Kami Gaba. na. Gago! What if siya mo fight pa siya? Tagana ko siya chance ko. Sana all. Char. Nga naman. Kay kanang basin di ay magbago pa bitaw siya. Oh. Na, ipakita niya ba nga ay sayop to akong ipambuhat sa una. Nana di ay gugman kay kasi mo nga. Kung ikaw ang gikapoy mangita ba kaglain or i-fight Japon nimo? Muhitag lain o. Ano mangita makaglain? Katol giday ka. Katol mo lang mag-bygone. My God, ang ano mangita makaglain? Basin jots. O gamay. What's ba? May Jots. tachon. Jots ang imo? Klaro man. Gago! Last ikaw ang gikapoy mangita ba kaglain or i-fight Japon nimo? Dili ko mangito fight Ano na man? ko. Kay kung love din mo siya, kailangan gid nimo i-fight bisan unsa pa nakalisod. What if dili na kanya love? Fight lugar nimo. Dili kung moabot na gid na nga nga panahon kon dili na nimo siya love, pero pwede man gyapon ibalik ninyo need space, then aya pa dayon mabalik din tong sa una ninyo. Binuhatan na nimo no? Honest like sure. Slight. Kung ikaw ang gikapoy mangita ba kaglain or i-fight Japon nimo? Ay, lalaban. Ano ilaban man nimo? Kasi mahal ko eh. Mahal nimo. Shoutout kay Lalig. O magbulag ra gyapon mo. O nga ano ipaglaban man nimo? Kasi naiyot. Mayabang! It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! You know I'm mobbing with the D.R.E. Kung ikaw ang gikapoy mangita ba kaglain or i-fight Japon nimo? I-fight oy kay Ano i-fight man nimo? Siyempre love good na. Love din mo siya. What if dili kanya love, dili kanya i-fight? Ari dili na ko siya i-fight yahay ba kaniya. What if i-fight niya? What if i-fight niya? Adi mag-fight min to. Fight mo doon sinong bagay mo doon. Mo mag-fight sa katre. Manyak gid. Kung ikaw ang gikapoy mangita ba kaglain or i-fight Japon nimo? I-fight na ako, syempre. Ano i-fight man nimo? Kailangan na ako siya. Bato na ko tanan para sa iya. Bato nimo tanan, unsa ka klase nga mga tanan? Tanan, kung saan ko unsay pagkulang. O unsa ipabuhat niya? Oh, What depende. if kamangon what if ano magpakamang siya? Kamahon po na ako siya. Siguro kaya sa banyak. Oh. Unsa ma-advise nimo sa mga tao ang gikapoy silang relasyon? Tarong nga lagskwilo eh. Kanaman. Para sa future, my God. What if ano? What if ako imong future? Kira? Di ko inakalang darating. Unsa ma-advise nimo sa mga tao ang gikapoy silang relasyon? Payuyong mo. Mauna ka. Unsa ma-advise nimo sa mga gikapoy silang relasyon? Kwan, kanang kabalo man jud dangan, moabot man jud ng time nga kapuyon na ta pero tagaan na to kanang time atong O galingon. kaugalingon pod og kanang i-balance lang nato atong sa relasyon ug sa atong kaugalingon kay kanang dili man na siya permanente ag ang uyab dili pa magud mo kanang husband and wife siya. Lahom kay to ba? May pinagugutan ka no. Unsa ma-advise nimo sa mga gikapoy silang relasyon? Juan, magpakamatay mo yot. Laban lang yun ninyo. Ikaw di ay. Uy, magpakaibuhi pa ko. Makaboy pa ka. Ano man? Lami ang mga notes. Gago! Pero patay na mga gitsura. Unsay ma-advise nimo sa mga gikapoy silang relasyon? Kanang laban lang gid guys kay kabalo man gid ta nga kanang najud uban nga kanang ga-give up na lang mula mo give up kay na naman daylain. Kinatol di ay. Kay igat man day. Biktima ka no. Oy. Gaba. Gago!
Ano sa'yo ma-advise nimo sa magkapoy silang relasyon? Fight lang. Fight lang. Kaya yan. Cute lang. Manya. Ano sa'yo ma-advise nimo sa magkapoy silang relasyon? Kuan lang. Ako ma-advise sa ila ha. Oo. Ano sa'yo ma-advise nimo sa mga tao magkapoy silang relasyon? Ayun na lang mo pag-uyab-uyab kung gikapoy mo. Ano man? Wala man. Nag-uyab-uyab pa mo niya. Kapoy-kapoy mo niya mo sa relasyon. Ganun, nasulod-sulod pa man mo kung kapoy mo sa relasyon. Ikaw na kayo bula. Naa. Na, bulag gyapon mo. Ano ma-advise nimo sa magkapoy silang relasyon? Kung gikapoy mo, ayaw pagdalian ng gugma. Kaya kung baliw na siya, ilad na. Anong ilad man? Ilad, kay tanan naman sila tanan, gipang ilad, ba? Nailad na ba ka sa kadula pa? Ilad na. Nailad na ka? Oo. Gaba? Oo, gaba.